So daghan kayo ang hulagway sa atong Kristohanong kinabuhi, no? Kung mangutana ko ninyo unsaon ninyo paghulagway ang Kristohanon o Kristyanismo sa atong henerasyon karon, kaninga generation, unsa may inyong ikasulti? Unsa may mahulagway ninyo mahitungod sa Kristohanon o Kristyanismo? Daghan tag masuod sa atong huna-huna, di ba? Dili na kinahanglan maghuna-huna ta dito unsay nahitabo sa Amerika. Ang mga Christian dito, Christianism dito sa Amerika. Ang ato lang tanawon dinhi, ang ato lang dinhi sa atong dapit, no? Ang Kristohanon nga mga ang kinabuhi dinhi. Atong nahibaw-an nga mahulagway nato. Unsay may pulong nga inyo gyud mahulagway. Siguro makaingon mo nga kaning mga Kristohanon dinhi, labi na sinari committed ni, tinuod na. Oh, di maningog. Ngano di mo maningog? Di mo committed Christian, no? So makaingon sa ko, silent means yes man. So positive man to akong pagpangutana, committed ba mo? Di mo maningog? Okay. Committed. Salamat sa Ginoo. Muingon ka ba nga ana sila habig sa Dios o solid sa Dios? Amen ba? Nayo eh. Sige. Anyway, so sa ato pa kinahanglan gyud ingon kita ana. Committed ta. Unya kita haboy gayud sa Dios, nya sold out ta kun unsa gyud ang Dios nga atong gialagaran. Dili ta magduha-duha, no? Makaingon ka ba nga hingpit na nila nga gisurrender ang ilang kinabuhi ngadto sa Dios? Tinuod ba hingpit ba nato nga gisurrender ang atong kinabuhi ngadto sa Dios? Amen. Hinaya katulgo. Anyway, sige. Ang bahin sa kompromiso. Wa mo makauna-una. Basin na mo inununaan nga ang mga Kristohanon nga compromise. Daghang kayong compromise gipang himo ba, no? Naa siguro naghimo pero alam mo kangkon, bitaw. Di gina siya maayo, no? Ang pagka makaugalingon, ug katawag nato og self-centered. Ang pagkawalay pagpakabana. Naabana nato dinhi. Mao na mga pangutana. Kay satdol kayo na siya, no? Hilom ra gyud kay na. Nipis ra gyud kay ang linya or thin line ra gyud kayo ang ato ang kinaiya nga pagkakristohanon ug pagkakalibutanon. Maglisod gani ka pag-distinguish. Unsa man na siya? So kinahanglan mga igsoon nga guided kita nga kinahanglan dili wala na nato ang pagka self-centered nga Christian, wala nato na ang dili ta magpakabana sa atong mga igsoon ug dili usab kana maayo nga kita makompromiso. Kinahanglan isurrender nato gyud ang atong kinabuhi ngadto sa Dios. Totally surrendered gayud. So adunay usa ka ilustrasyon gikan ni Bruce Wilkinson diin gitawag kini og tulo ka lingkuranan nga mao ni ang titulo sa ato ang paghisgutan karon, no? Gining mga lingkuranan makita nga kini nagrepresentar sa ato ang espirituhanong kahimtang diha sa Dios. Naghatag kini og hulagway kun giunsa pagtubag sa mga tawo ang naa dinhi karon sa dili madugay atong masayran kun unsa or asa nga lingkuranan kita naglingkod. Moapil yug ko. Kay basin mo ingon mo wa kay labot di ay. Apil ko kung asa ta maglingkod ani nga lingkuranan. So mangutana ko kung nakagusto ba mo sa inyong gilingkuran diha karon? Nakagusto mo ana? Ug wa mo kauyon na padaghang bakante no? O nakauyon mo din ha. Okay lang. Kanang mo kanang lingkod na padayon no. So, og nakauyon mo, panalitan di mo mukaon, pwede rin kita mo balhin, no? So, ipatinaw na ato kining mga ilustrasyon sa daang tugon. Atong tanawon, unasa naglingkod ang mga musunod nga henerasyon. Generation, kani mao ni nagrepresentar sa generation. First generation, second generation, ug third generation. Sa Joshua 24, atong tanawon, no? Si Joshua nagkaduol na sa katapusan sa iyang kinabuhi. So, hapit na ni siya mamatay. Kay medyo idadidara na siguro ug atong tan-awon dinhi ang mga Israelita na usab duol na dito sa yuta, nagpuyo na dito sa yuta nga gisaad ug nakapahimulos na gyud sila sa mga abot o sa mga bunga sa kadaugan. Busa mitawag sa mga pangulo sa Israel ug mihatag kanila og sugo. Atong mabasa kini sa Joshua 24:14 ngadto sa 15. Mao ni atong gibasa ganiha, atong balikon pagbasa mga igsoon, nag-ingon dinhi. Busa karon kahadlukin ninyo ang Ginoo ug alagari siya diha sa pagkamatinud-anon
o sa pagkamakanunayon isalikway ninyo ang mga Diyos nga gialagaran sa inyong mga ginikanan sa unahan sa suba ug sa Ehipto ug alagari ang Ginoo. Ug kun dili kamo buot mo alagad sa Ginoo, pagpili kamo nining adlaw kung kinsa inyong alagaran. Ang mga Diyos ba nga gialagaran sa inyong katigulangan dito sa unahan sa suba, o ang mga Diyos ba sa mga Amorihanhon nga ang yuta mao ang inyong gipuy-an? Apan niingon si Joshua, apan alang kanako sa akong panimalay, mag-alagad kami sa Ginoo. So na gihimo ni Joshua, gihagit sila ni Joshua nga pilian ninyo karong adlaw kung kinsa ang inyong o imong alagaran, ug dayon iya kining gihimo kining importante nga deklarasyon. Nagingon siya, pagpili kamo kinsa inyong alagaran, mao nang niingon dayon siya nga apan alang kanako ang ug sa akong panimalay, mag-alagad kami sa Ginoo. So usa kini kapag hinumdum o pahinumdum sa pag-alagad nato sa buhi nga Dios o pagsimba sa buhi nga Dios. So si Joshua atong ibutang niining unang lingkuranan. First generation, no? Ato lang ning ilustrasyon kay lisura aning kanang daghang lingkuranan niya way istorya. So ato lang ning imong ilustrasyon. Unang lingkuranan mao ni ang atong gi-example nato si Joshua. So gingon dinhi butangan nato ni siya og marka, imagine lang commitment. Committed si Joshua sa Dios. Kini mao lingkuranan si Joshua usa ka tawo nga sold out gyud siya sa Ginoo, mituo og miila sa Dios. O kini makapa-interest gayud sa mga leader nga gitawag og elder sa Israel niya nang adlaw. Kay niya nang adlaw sa pag-ingon niya nga pagbasa niya nga asa kinsa ang Dios inyong simbahon. Misanong kini sa hagit ni Joshua sa walay pagduha-duha. So wala gyud sila magdumili, wala sila magduha-duha sa pagsanong ni Joshua nga musunod gyud sila. Sila moingon pa gyud sa makaduha. Makaduha nila miingon sila nga oo, musunod mi, musimba mi, ug misaad nga ilang sundon ang ehemplo ni Joshua bisan unsa pa ang mahitabo, no, nindot kayo, saad. Bisan unsa pa ang mahitabo. Human ni ana nagpakita nga ila kining gibuhat sa paglabay sa mga katuigan. Nakita man tinuod kay ni saad man sila nga ila ning buhaton, so nakita ning gibuhat nila. Pero kung atong subayon ang record sa mga elders o mga leaders niya atong panahon nga nag-alagad sa Dios ug makita nato dili full ang ilahang commitment. Partial ra gyud ang ilang commitment ngadto sa Ginoo. Ngano man tungod kay kasagaran mohimo sila niini kun pabor lang sa ilahang kaugalingon. So sa ato padili alang sa Dios ang ilang pagpangalagad, kundi muhimo sila sa pagpangalagad sa Dios kung makita nila nga pabor sa ilang kaugalingon. Sama nato. Sama ba nato? Usahay. Mo na ilang gihimo. Musunod sila, tanaw nila na ba sila makuha. No? Panalitan. Na example ani sa militar sa ilang kasundaluhan. Gisugo sila sa ato nang gisgutan nga nisanong gayud sila makaduha nga musunod sila kung unsay isulti ni Joshua o unsay asa sila mosimba kinsa nga Dios sila sibahon ug mutuman sila sa mga lagda. So dinhi panalitan sa militar gisugo sila papason ang tanang tawo nga nagpuyo sa mga yuta. Order, no man's land. Hinuon imong nakita o makita nato sa basahon sa mga maghuhukom atong basahon, no? Judges ang ilang gihimo. Maghuhukom 1:27 ngadto sa 30. Atong tan-awon mga igsoon. Ningon dinhi sa 27. Ang Manases, usa ni ka tribo, wala mapapahawa sa mga nagpuyo sa Bitsian ug sa mga balangay nini ug sa Taanak ug sa mga balangay nini o sa mga nagpuyo sa Dor ug sa mga balangay nini ug sa mga nagpuyo sa Ibliam ug sa mga balangay nini o sa mga nagpuyo sa Megiddo ug sa mga balangay nini. Hinuon ang mga Kanaanhon ni padayon o mipadayon sa pagpuyo ni adtong yuta. Honong sa takay kutas. No? Nagpadayon pagpuyo at padayon tas 28 og sa diha nga ang Israel nahimo nang alig-on ilang gibutang ang mga Kanaanhon ngadto sa pinugos nga buhat forced labor. No, apan wala sila hutda. Unsa may sugo? Ang gisugo papason ang tanang tao. Pero ang gihimo sa Israel, wala nila hutda, no? Wala nila hutda og papahawa
Sa 29, makita usab nato din kani mga elders man ang Ephraim wala mo papahawa sa mga Kanaanhon nga nagpuyo sa Geser. Hinuon ang mga Kanaanhon nagpuyo uban kanila dito sa Geser. Sa 30 nagingon ang Zabulon wala mo papahawa sa mga nagpuyo sa Kitron o sa mga nagpuyo sa Nahalol. Hinuon ang mga Kanaanhon nagpuyo uban kanila og nailalom sa pinugos nga buhat. So makita nato ang pagsanong nila makaduha nga mutuman sila sa diha dayon ni sanong sila walay pagduha-duha nga mutuman sila apan ang ilang gibuhat ni supak yapon sila. Dili tinud-anay mo nga partial gyud makita nato ang obedience nila. So atong makita dinhi nga kining mga elders dili hingpit ang ilang pagtuman. Sa dihang mga ang tribo sa kaaway lisod tang tangon, mga kaaway nila katong Kanaanhon, mga hintil, sa dihang lisod na nila tang tangon, ang ilang gihukom nga hunungon na nila ang gubat, no? Nindot kay paminawon. Wala gyud gubat god. Hunungon nila ang gubat ug ilang gibutang ang mga Kanaanhon ubos sa ilahang pagdumala. So ug imong paminawon, nindot ilahang idea kay mohunong man ang gubat. So walay pagduda nga murag maayo ang ilang plano. Wala nay away, wala nay mga matay. Nya daghan pa gyud sila kwarta. Ngano man nga daghan sila kwarta. Kay ilang mang ulipnon ang mga Kanaanhon patrabahoon man nila siguro og siyempre ulipon wa ginay sweldo. Nagsige naghatag og income daga kwarta. Pan wala madugay napalgan nga ang mga Israelihanon o Israelites o ang ilang paganong silingan, mga pagan neighbors nila, katong mga wa nila panghipusa. Ang silingan nagsugod paghatag sa ilang anak nga babae o lalaki sa kaminyoon. Mao na tong dunay mixed marriage which is dili good musugot ang Ginoo sa hintil o sa Hudiyo. So kini ang henerasyon nga matawag nato og compromise. Commitment, Joshua, ang mga elders, compromise, no? Sa maghuhukom 2:7 nag-ingon dinhi ang katawhan nagalagad sa Ginoo sa dihang ang adlaw ni Josue ug sa tanang mga adlaw sa mga kadagkuan ang ulahing namatay kang Josue nga nakakita sa mga dagkong buhat nga gihimo sa Ginoo alang sa Israel. So kini ang henerasyon sa mga tawo nga naglingkod sa ikaduhang nga lingkuranan. Wala sila'y commitment gyud nga tinud-anay ngadto dinhi ni Joshua sa unang lingkuranan. Ang ila compromise, no? Ila nakita ang tanan nga dagkong buhat sa Dios. Nakita gyud nila, wala nila malilong. Apan wala sila'y pagpakabana ug ila kining gibaliwala. Dili sila sold out sa gihimo sa Dios ilang kinabuhi sama sa unang henerasyon. Baliwala nila ang gihimo sa Dios nining unang henerasyon. So ang pulong compromise mo ginay ang nato ibutang ang ikaduhang lingkuranan. So una atong malikon unang henerasyon commitment nagbuhat sa buluhaton. Ikaduhang henerasyon nakakita dinhi sa buluhaton, nakakita sa gihimo sa Dios dinhi sa unang henerasyon, panwala nila buhata. Igo ra sila nakakita, nakasinati sila, naka-experience sila, pero wala nila buhata. So atong tan-awon, napamay usa, atong tan-awon. Tan-awon lang nato. So maghuhukom 2:10 atong basahon. 2:11 nigingon dinhi. Ang tanan ni adtong maong kaliwat gitipon usab ngadto sa ilang katigulangan. Ug dihang mitungha ang laing kaliwatan sunod kanila nga wala makaila sa Ginoo. Sumauna ni mitungha ang laing kaliwatan katulong henerasyon nga wala makaila sa Ginoo. Ngano man atong padayonon. Ingon dinhi. Wala makakita sa Ginoo o sa buhat nga iyang gihimo alang sa Israel. Ang katawan sa Israel naghimo og daotan diha sa pananaw sa Ginoo ug nag-alagad sa Baal, no? So unsa may nakita ninyo sa nahitabo? Ang unang lingkuranan sa unang henerasyon si Joshua nakaila sa Ginoo. Pasabot nga kini sila nga mga tao na usab. Buta nato na born again sila. Nakita kini sa nagsunod nga lingkuranan. So ikaduhang lingkuranan nakaila usab sa Ginoo, pasabot nga nidawat gid sila sa Ginoo. Matawag sa nato sila nga born again sila, no? Ang ikaduha nakita sa nagsunod ang ikatulong henerasyon nakita sa nagsunod ang ilang kinabuhi.
panwala nila ni buhata. So mo'y nakita. Ang ilang nakita din insakto gyud ang buhat sa Ginoo sa unang henerasyon ni Joshua. Sa ang ikaduhang henerasyon, mga anak na nila ni Joshua, nagtan-aw ra sila, nakita nila kung unsa kamayo ang Ginoo, ang gibuhat sa Ginoo, apan wala nila buhata. So unsa may mahitabo sa ikatulong henerasyon? Wala na gyud kaila sa Ginoo. No? So ang ikatulong henerasyon kanang ikatulong lingkuranan nga nagrepresentar wala makaila sa Ginoo. Wala mataw pag-usab o wala maborn again. Ngano man kay wala sila makakita nining nag-una. Wala sila makuha nga ehemplos kinabuhi nini ikaduha kalingkuranan. Nga unta makita man dinhi sa unang lingkuranan ang gihimo sa Dios nini mga tawhana. Nagduka na mo no. Asa man mo dapita ni? Asa man ta mo lingkod? Ay sa mong lingkod padayon sa ta. Sige. So atong makita din ang una natong obserbasyon, ang unang lingkuranan, kung ikaw nataw sa panimalay nga imong ginikanan, mituo gayon sa Dios, lagmit ikaw nakaila kang Kristo. Nagtan-aw ka sa imong ginikanan ug ang ilang mga mithi ug wala lang nimo hibaw-i. Nakagusto ka nga musalig ni Kristo ug isip anak, gibuhat mo kini. So tanan nakita nimo imo ning gibuhat. Ining unang lingkuranan. So ang ikaduhang lingkuranan, ang pagtuo sa ikaduhang henerasyon sama lang nga nagtakdo, no? Mura lang ni siya ni anak lang ni takdo lang, nag-abot ra. Igo ra gyud ni connect, no? Igo ra siya ni takdo sa pagtuo sa ilahang ginikanan, mga anak na ni ikaduhang henerasyon. So nangangkon sila nga nakig-uban sila diha ni Kristo sa Kristiyanidad sa ato ning henerasyon, nakig-uban ni Kristo. So mahimo nga sila ni desisyon nga milabay pang mga tuig nga niapil sila sa mga evangelistic sama sa feeding o service o uban pang mga makakalihukan sa iglesia. Nideklara sila ni ana ang kaning ikaduha, no? Nideklara sila nga naghimo miya, niapil miya na apan paglabay sa mga tuig ang ilang commitment sa buluhaton nagkaanam nagkawagtang. Nag-anam kahanaw, so ingon ta sa unang panahon sold out sila sa Ginoo. Sa pagpangalagad apan ang conviction ug nahimong kompromiso ug nagsugod kini sa pagkaguba. Ngano man tungod kay kani mao ni gitawag nato og second hand faith. Dili sila mismo gyud ang nakasinati personal diha sa Ginoo sama sa nahitabo ni Moses ug ni Joshua. Sumao ni ang nahitabo ni ana. Sa kadugayan nagpuyo sila nga nagkabahin-bahin, nagkatibulaag. So nagpasabot kini nga kung kinsa ang ilang kanunay nga kauban makadeterminar sa ilahang kinaiya. Nakakuan mo anong pinulungan nga, tell me who are your friends and I will tell you who you are. So kung sila nakig-uban sa dili mga Kristohanon, ang ilang untang experience din na sinati nila sa ilang ginikanan, unta ilang napapasa ngadto sa ikatulo. Apan sila ra ang nagkauban nga puro mga walay pagtuo. So atong tanong, busa ang naglingkod sa ikaduhang lingkuranan dili sama ka sold out nining unang lingkuranan. O karon ang naglingkod sa ikaduhang lingkuranan, aduna sila mga anak nga anaa dinhi sa ikatulo nga lingkuranan. So mga anak ni Diyos sa unang henerasyon ni adinhi, ikaduhang henerasyon mga anak na ni ana sa ikatulo. So atong tanawon ang dagan sa lingkuranan, no? So kung karon naglingkod ang ikatulong lingkuranan, ilang dadon ilang mga anak sa church. Mao ni nahimo. Ang kaning ikaduha nga lingkuranan, ang mga ginikanan na ni, kaya ilan naman itong anak dito, ilan ang guro yun, bugat na kayo, ilang mga anak mag-adto sa church. Maglisod na sila, wala na gana mo adto sa church, no? Mao ni ang ikatulong henerasyon nga atong makita. Sa ilang mga dili magud nakita nila nga dili hingpit ang conviction sa ilang mga ginikanan, dili sama sa ilang apuhan o sa unang henerasyon. Dili kompleto ang ilang conviction, wala sila mo enjoy pag-adto sa iglesia, kaila mga nakita nga sa ilang pag-alagad sa Dios murag baliwala lang nila. So ilang napasa ngadto sa ikatulo nga henerasyon nga dili na sad ganahan mo adtong church, wa gani mo ingos papa ana, wa gani mo adtong mama ana. Nya ining mo sa church, gahi pa kay pukawon. Usahay bisag nagmata na matugog balik, no? Kay dili lagi wala interest. Mao nga ang nagsugod ang mahitabo ang anaa sa tunga ikaduhang lingkuranan. Gusto nga mubuhat unta sila kaning ikaduhang henerasyon. Gusto sila mubuhat sa unsay gihimo sa unang lingkuranan, no? Nga magtotoo kay sila nagtan-aw sa ilang ginikanan, ilang nakita kung giunsa nila kini pagbuhat apan ang problema
wala sila magkinabuhi sa Kristohanong kinabuhi. Ila lang nakita og misulay pagsundog-sundog nini panwala gyud ti unay nga pagbuhat. Mao ni nahitabo aning ikaduhang lingkuranan. Nakakita gyud sila dinhi. Pero ilang gusto silang mubuhat sa gibuhat ining unang lingkuranan sa ilang mga ginikanan, unang henerasyon. Panusaon man nakalink ra man, nakatakdo ra man ni sila. Dili magyud ti unay ang ilahang gihimo. Sumao na nga wa gyud nila buhata. Wala gyud nila buhata, no? So nahog na lang ang gasundog-sundog sila. So natay ilustrasyon, tuguti lang ko ninyo nga mahimo baka nako ning ilustrasyon kay auto ra ba niya di sa takadag auto diri, no? Lisod kaayo. So naa lang ni kani sila mga anak na ni sa ikaduhang henerasyon. So kining anak, mga anak sa ikaduhang henerasyon, ang amahan o ginahan na din sa ikaduhang henerasyon, adto sila sa church. So may kinisunod ni kuyog ang mga anak, no? So pag abot nila sa simbahan, so wala pa sila maabot sa simbahan, ang mama o ang papa din sa ikaduhang henerasyon, nag-away, naglalis. Gikan pa sa pagsakay niya dito sa gikan sa balay ngadto sa iyang sa ilang sakyanan, naglalis na ni ang duha. Unya mga anak nasa likod, namati, naminaw, nakasinati. So unsang may nahitabo? Pag-abot na sa simbahan, akalit din na usab mabatasan sa amahan. No? Dagan ni speaker. Guwa abli di ariday. Guwa day, no? Sigang matas mga anak. Ha! Hala! Si Papa na? Di ba? Sigang, wa man na nila masinati gud. Dito raman kung adto na sa simbahan makita nila. No? Adto sila sa simbahan, pagkaman lingkod sila, anak ding inahan, quiet ha, kaya na sa simbahan. Warning pa, no? So mo na pagkaman dito, lakaw na sila simbahan, kuha din ang bahan sa Bible. Nya, gunit gud. Kana ayun gyud gunit ba? Kana murag huli. Sa nasayod ba mo? Kung wala pa ko makadawat ni Kristo, dili ako mahimo niya ni dili na ako masinati kung unsa gyud kamaayo ang Dios akong kinabuhi. Kinahanglan inyong dawaton si Kristo aron usa masinati niyo kung unsa akong masinati. Anak mo anak. Unsa nakaon ni Papa? No? Wala karon pa mi makadungog anak niya nga nag-ingon anak. Naa sila sa simbahan. Unya di pagin mo paghuman pagyud gitawag siya sa pastor. I-acknowledge siya sa pastor. No? Giingnan siya sa pastor paghuman sa service nga gipa-testimony da ito siya primero. Pag testimony niya, testimonyo nga makapatandog gyud sa kasing-kasing sa mga tao nga wala gyud madungog sa ilang mga anak sukad masukad. So nahuman ang testimony, nahuman ang service, gitawag siya sa pastor. Ingon sa pastor nga, Brad, kadang palihog ko close in prayer sa service. Ay, basta kay pagbarog anak niya, kay siya may muklo sa prayer. Pag-ampo nga wala gyud sukad, mas sinati silang mga anak nga grabe kayo nga pag-ampo gihimo sa amahan. Wa gyud speechless na gyud ang amahan, ang inahan wa say tingog-tingog. So mao to na yung lakto pagsulti na human man ang simba. Balik na sa itong amahan dali. Balik ng Bible hinay. Abli di sa pultahan di sa. Na kung simbahan tubangan ko. Sige. Day sakay day. Ihinay og sira. Nagpalingi bagwabi mo tan-out. Hinay. Balik mo siya dito. Drive siya. So pag abot sa ila, lakto pagsulti, abot sa ila. Kuha na sa niyang Bible diya sa iyang tubangan. Giit sa lan dito daplin. Naghuwat na sana sunod Domingo harong magamit. Pero sa ilang pagbiyahe hantod pag-uli sa ila, ug sa ilang nasugdan, ilang gitiwas. Nagsigig lalis hantod na uli sa ilang balay. So kisa may anak na makasunod nga tarong. Mao na ang ehemplo nga makita kung dili nimo maayo makita sa mga anak nga dili maayo ang kinabuhi sing nikanan mao ginay sundon. Mao nay kasagaran mahitabo, no? So padayon ta sa auto, manang auto, no? Pamilyar kayo nga senaryo na sa atong kinabuhi. Dili na common. Daghan kay nang mga nahitabo ingon na kinabuhi naglingkod si kaduhang lingkuranan, mao lay mga panghitabo. Nahibalo sila sa Biblia, busy sila sa kalihukan sa simbahan, maayo ug sakto mga pulong, lugwa sila mga baba, kunaa sila sa church.
Apan diha na sila kutob, no? Kay nag-away man paghuman og nagtiwa silang away. Ug ang naglingkod sa ikatulong nga lingkuranan nga nagtan-aw sila kaingon, dili gyud ko musugot ana mao na, di ko ganahan ana, di ko gusto anang ilang klase batasan. Ang ikatulong henerasyon nakakita sa example sa ikaduhang henerasyon, hasta sila nakaingon nga dili gyud angayan, dili sila gusto. Walay maayong pagtulunan nga nakutlo ang ikatulong henerasyon gikan sa ikaduha nga henerasyon. So ang tao nga naglingkod sa ikatulong lingkuranan atong mahulagway, kini commitment, kani compromise, kani siya conflict. Gubot, samok. Way nasabtan, nagkaguliyang, nagkatibulaag. Sumao na ang hitabuan na nga conflict dito. Commitment diri, ni compromise diri, nahimong commitment, nahimong ano ito? Saan ba ito? So, conflict sila. Daghan kayong dili angay naunta gid masunod. So ang tao naglingkod dinhi, sumao ni ang henerasyon nga misugod na daghan ng rebelde. Mo rebelde sa ginikanan, dili mo tuo sa ginikanan. Mao na ang henerasyon nga nag-ingon nga ang iglesia daghan kayong tigpakaron ingnon. Kisa may nagdaot sa iglesia. Di ba ang na-experience nila diri? Maayo ang gibuhat sa iglesia. Maayo ang tanang programa sa iglesia. Maayo ang katuyuan sa iglesia. Apa nadaot lang tungod nining nakita sa ikatulong henerasyon nga kining ikaduhang henerasyon ilang ginikanan og diha sa iglesia napagan nga daghan tigpakaron ingnon. Di sa siguro natin hinaot ta nga di tinuod no. No, muna manuktok tuwa mo siya, ay kahoy na. So, ingon ana nahitabo, no? So, sa lingkuranan, ibutang nato nga ang tao, naglingkod si katulong lingkuranan, atong mahulagway nga conflict gina sila, no? So, ang lingkuranan dos, sa lingkuranan uno, gikan diri, ari sa uno, dili gayod sila musulti nining mga butang nga silang ginikanan. Wala man sila ikasulti. Unsa may ikasulti nga nakita man nila nga perpekto man sila. O butang tog dili perpekto, apan maayo. Dili sila perpekto apan sold out sila o committed sila og tiunay ngadto sa Dios, so wala sila ikasulti. Ang kari bati kay gikasulti diri. Tanawa lang asa mo dapitang lingkuranan. Gusto. Pili lang mo. So ato makita din gyud nga dili sila mutuo nga kini tinuod, no? Ang lingkuranan dos dili sila mutuo nga kini tinuod o aduna bakay ingon niini ang katong ikatulo. Ingon sila tinuod bagyo kana, katong gisulti sa kong amahan, katong iyang pagampo, katong iyang testimony, ug ang mga tao sa iglesia tinuod bagyo ka nga naay tinud anay, no? Mo na di sila makatuo, di sila makatuo nini nga naa bagyo ingon niini. Tungod labi na gyud nga ilang natan-aw nga kung tan-aw nimo sa simbahan, makaingon sila nga pareho ra man tanan. Wala sila nakita. Wala sila na experience, makaingon sila sama ra gyud ang tanan kun imong tan-awon, pareho ra gyud ang klase. Daw walay kalainan. Mo na ilang nakita tungod ni ining ikaduhang henerasyon. Walay pagtulunan nga natarong og hatag diri. Sumao niya ang nakahimo og conflict. Mag-istorya sila sa uban, lahi na ilang igahin, lahi na ilang sulti, lahi na ilang share. Mingon sila akan ng simbahan na, kana iglesia dita, parihura na. Wala na kalainan na to, may pagdita mo adto. Subati ang nahatag nila. Kung imong pangutan-on ang lingkuranan uno, aron mohatag og testimony kani atong pangutan-on. Ang mahitabo niya na mo testimony sila, moingon sila sa akong pagbasa sa basahon sa Galacia. Ang Dios nagsulti sa akong kasing-kasing. Mo na sila ang pagtestimony nila. Ang Dios nagsulti sa akong kasing-kasing ug akong naamguhan nga gibaliwala nako ang mga panalangin sa Dios. Busa ako naghinulsol. Sumo ni dungog nimo sa unang lingkuranan. Apan ang tao sa ikaduhang lingkuranan muhatag og testimony o testimonyo nga ang ilang mahatag mao ang nahitabo. 5 ka tuig na nilabay. Ano man? Unsa may ilang mahatag gahapon? Unsa may mahatag nila nga niadtong niaging semana nga nawa naman ang ilahang pagtuo sa Dios. Wala man nila buhata kun unsay gihimo dinhi. So siguro ang ilang testimonyo sa ilang pagdawat nila ni Kristo, siguro pagka-born again nila, siguro pagka-dawat nila sa kaluwasan, mao pa na ilang matestimonyo, hantod na lang ginas pila ka tuig. Wa mo sila inang nahimo, kay fade away man sila, nawa man sila.
So ato makita din mga igsoon nga sila nakabaton og kaluwasan, mao ra gyud ilang matestimony nga adto sa ikatulo o bisan kinsa ilang padunggan. Wala sila ikamatuod sa kabaguhan tungod kay nag-anam na og kawagtang ang ilang pagtuo sa Dios. Kay igo ra nila gitan-aw ang gibuhat sa unang lingkuranan. So hinaot pa unta nga kani ni reflect magyud sa ato ang kinabuhi. Hinaot pa unta nga maka-decide mo, makapili mo kung unsay inyong lingkuranan nga ngay inyong lingkuran. So ang unang lingkuranan, anaa nila ang tiunay gayon nga buhat gikan sa Dios. First hand experience nila. Ang ikaduha, nakita nila ang tiunay nga buhat. Kani nakakita sila diri. Pero wala nila buhata. So walay resulta. Sa pagsugod siguro ila nakita, nidawat sila ni Kristo. Apan takulahaw lang, taod-taod, nawara. Or pipila ka tuig, pila kahigayon. Kung ay mong tanaw ng lingkuranan ikatulo tungod kay wala sila nasinati, unsa may nahitabo. Unsa may resulta. Wala gyud sila masayod sa tiunay nga buhat sa Dios. Wala sila maka-experience kung unsa kamaayo ang Dios sa ilang kinabuhi. So wala sila Dios. Wala sila pagtuo. Wala sila tanan. Walay paglaom. Pero, dili sa ingon nga tibok kinabuhi nga wala sila paglaom. Tungod kay kining unang lingkuranan o kay kaduhang lingkuranan, mahimo nila kining ampuan. Ug sa nabilin pag henerasyon, magampo sila nga kini makakita, ang makamata na sila, makadawat sila ni Ginoong Hesus. Alo na pa ni paglaom. Pero naibaw mo aning ikaupat nga lingkuranan? Oh, napa ba? Dede. May pa ni ikatulo na pa paglaom. Ayaw mo pangandoy na ikaupat nga lingkuranan kay electric chair na. No? Wa na gyud paglaom na ditso. So ari lang sa tastulo. No? So mao na nakita nila ang nahitabo sa matag lingkuranan nga ilahang gitan-aw. So mao ni siya. Giingon dinhi sa maghuhukom 2:10 atong basahon. Ningon dinhi ang tanan ni atong maong kaliwatan gitipon usab ngadto sa ilang mga katigulangan. Ang tanan mga kaliwatan kini gitigom ngadto sa ilahang mga katigulangan. Sabi pasabot, nangamatay na lang ang henerasyon. No? Nangamatay na ang mga henerasyon. Unya dihay mitungha nga lain na usab nga kaliwatan. Mao na ang third generation, ang ikatulong lingkuranan. So, mitungha ang laing kaliwatan, sunod kanila nga wala makaila sa Ginoo o sa buhat nga iyang gihimo alang sa Israel. Wala gid sila. So, sa may mahitabo, ang lingkuranan uno, ang kaning unang lingkuranan, ngadto sa lingkuranan 2, wala gid siya problema. Walay problema siya nga ipakita ang buhat tungod kay naaman. Ang lingkuranan unto ngadto sa lingkuranan 2, o kini nakita nga igo ra sila nga nagtan-aw kaning 2 diri. Ngadto sa ikatulo, igo ra gid na silang katan-aw. Magpaabot sila. Kuno sa ilang masinati pero wala gid nila buhata. Pasabot nga wala gayud nila masinati ang Dios ug wala sila ikasulti sa tawo nga naa sa lingkuranan 3. Hangtod nga intawon ang mga tao diri nangamatay na lang wala gid nila maistoryahi. Bahin sa ilang nasinati dinhi. So mao na ang kinabuhi natong Kristohanon mga igsoon. Namoy makita din ha nga kalagyang lakaw-lakaw, doon na mo'y mga kasing-kasing din ha nga inyo. Makita niyo kalag na, luwasono na. Oh? Ayaw ihikaw ang kahigayunan. Kay basin unya mahimo na silang lingkuranan 3, mawa lang sila sa kalibutan nga wala gyud sila makasinati sa Dios. O ka mahimo silang ikaduhang lingkuranan nga igo ra gyud mo tan-aw o kita nahimo tay ikaduhang lingkuranan nga igo ra tan-aw dinhi nga maoy wala masinati dito sa katulong lingkuranan nga nakabaton og kalaglagan nga wala gyud Dios sa ilahang kinabuhi. So ang mga buhat sa Dios dili lamang ang unsa iyang gipangbuhat nga naa sa Biblia. Ang buhat sa Dios dili lang kanang gipangbuhat nga naa sa Biblia, apan ang mga buhat usab sa Dios mao ang iyang gipangbuhat sa imong kinabuhi ug sa akong kinabuhi. Makita nato daghan siyang gibuhat sa Biblia apan ay personal gyud nga gihimo ang Ginoo ang Dios sa inyong tagsa-tagsa ka kinabuhi, sa atong kinabuhi. Ngano man mga anak maglisod man pagtuo sa ilang ginikanan, mao nay pangutana. Tungod kay sa iyang kinabuhi, wala gayud siya makakita nga adunay milagro nga nahitabo sa kinabuhi sa ilang ginikanan. Mao nay nakapait. Ngano man dili man mutahod tungod kay wala man sila nakita sad nga maayo sa ilang ginikanan. Pero
Bisag kung sa uwan nila, kay ginikanan mo, kinahanglan sila mutuman. No? Mga anak, basin hindi na mo mutuman na ako'y pasanginlan. No? So, mutuman gihapon mo mga anak, bisan ingon pa ang inyong ginikanan, kay bisag mo bali pang kalibutan, inyo ginang ginikanan. Nya wala gayon nila makita ang Dios nga nagpanglihok sa kinabuhi silang ginikanan. Kay dili good sold out ang ilang ginikanan sa tiunay nga buhat sa Dios. Lain na usab nga kuan sa mga anak, bisag ingon anak inyong mga ginikanan, intawon ginikanan ninyo. Ug kamo nag-una mo pagkasabot hala pasabta inyong ginikanan. Labi na sa mga anak nga nag-una dinhi, ang mga ginikanan to pa silang balay. Pasabta inyong ginikanan. Ngani ata dinhi tungod kay ang Dios maayo kay sa atong kinabuhi. Nakabaton kag kalinaw ug nakabaton kag kaluwasan pinaagi ni Kristo, no? So ang pangutana ani, asa man nga lingkuranan ka naglingkod? Asa nga lingkuranan? So atong tanaw ng lingkuranan uno, adunay commitment. Ang Dios tinuod ug matuod gayud alang nila. Siya nagpakabana kanunay ang mga pagampo gitubag minduta ning uno, no? So gitubag anaa og ang mga panghitabo gihapon nga naa pagyapon ang milagro. Kung magsaysay sila sa ug sugilanon mahitungod sa Dios, imong mahibaluan kung unsa gayud kagamhanan ang Dios sa ilahang kinabuhi kaning unang lingkuranan. Ano na gayud sila makita nga padulngan. Naagi sila padulngan gyud, no? Moro man gihapon. Naa sila padulngan, no? Ang pagtawag sa paghimo og mga bililhong butang alang sa eternidad. So na mo nilang nahimo, nakahimo sila mga butang pagpangita sa mga bililhong nga butang alang sa eternidad. Ug sa pag-abot sa mga pagsulay, unsay may ilang buhaton kaning unang lingkuranan, magpagunit sila sa Dios. Mga igsoon ato usay masayop ta sa paghuna-huna ba? Nga kitay mo gunit sa Dios. May lang tong mga kusgan, may man tong mga barbilado kay sustenir man sila gunit. Pila ka oras kita, labi na kitang mga hamtong nang gwapo, no? Kadiyot ra kayo, wala poy-poy na kaing kamot mo na importante mga igsoon. Dili kita ang mugunit kundi atong pagunitan sa Ginoo ang ato ang kinabuhi, no? Dili man kini nila mahimo kanunay og hingpit nga mahimo apan makita nimo kung kinsa gayud ang Dios alang kanila. So dako kayo og bili nining unang lingkuranan sa unang henerasyon nila ni Joshua kung unsa gayud kabililhon ang Dios. Bahin usab sa lingkuranan nga ikaduha. Commitment, compromise. Si kaduhang lingkuranan, dili kasagaran karon nga mga Kristohanon, o dinha kasagaran karon ang mga Kristohanon nga naglingkod. Oh. Wa ko mo judge ha. Kasagaran ang mga Kristohanon ay adin galingkod. Di ba? Nakasinati siguro mga anak. Tinuod na sayod sila sa Dios sa panlahi ang nagdasig kanila. Unsa may nagdasig kasagaran sa ubang mga Kristohanon? Nadasig sila sa ilahang mga property, nadasig sila sa ilang mga kaigsuunan, labaw sa tanan, nadasig sila sa ilahang kaugalingon nga kaalam. Kalimot na sila sa Dios. No? Mao na ang lingkuranan. Ang Kristyanismo daw sama lang sa mga daghang butang nga ilang himo. Murag part na lang yun silang activity, ang Kristyanismo. No? Part na lang sa ilang kinabuhi. Murag na lang ka ng kauban na lang sa ilang mga activity, ang ilang Kristyanismo. Anak na lang kaumubo ang ilang pagtanaw niini. No? Dili sila makanunayon o nagkabulag-bulag sila. Kani, kaduha. Tungod kay wala mo sila magkauyon, magkabulag-bulag gini sila. So unsa pa may intay pagtulunan makuha sa ikatulong henerasyon. So ang ikatulong henerasyon, wala na gyud makaila sa Dios. Tungod kay sila dili mutuong ang Dios tinuod ug nagpakabana sa kinabuhi sa tawo. Puting paita lagi silang pagtuo. Tungod sa ilang nasinati. Tungod sa ilang nakita sa lingkuranan dos, ikaduha. Tinuod moadto ka sa simbahan apan mahitungod sa pagkaila sa Dios, wala gyud ikay makaila kaniya. Ug wala gyud ikaw makabaton og relasyon sa Dios. Ngano man tungod sa ikaduhang henerasyon nga wala nila isulti kung unsa o gipakita nila kung unsa ang gihimo sa unang henerasyon. Ang ikaduha. So ang bagong tugon ng hulagway nini, ang lingkuranan nga una spiritually sold out gyud ug mituo gyud sa Dios. Mao ni ang hulagway sa bagong tugon o New Testament.
Ang ikaduhang lingkuranan, gibutang din na sa New Testament nga carnal. Unod nun, nya compromising kayo sa ilang mga buhat, kalibutanon o lukewarm na. Dili na tinud-anay gyud ang ilang pagtuo. Makita na sa Pidandayag 3:16. Iluwa gyud sa Ginoo. So lingkuranan 3, natural na gyud ang ilahang pagkatao gyud. Ang Dios wala magpanglihok sa ilang kinabuhi. Tungod na sa epekto, mga igsoon. So may to ang ganti, magisgot og ganti. Unsay ganti sa unang lingkuranan? Sa unang henerasyon ng Joshua, ningon ng Ginoo, maayong ubutan kang magtinumanon nga sulugoon. Welcome, good and faithful servant. Come to my abode. Muna ang ganti. Ang ikaduha, doon na unta sila ganti, tungod sila mga buhat, apan ang ilang buhat, nasunog. So ni suffer sila og loss. Tungod kay ni palayo sila sa Dios. Matod pa sa Pedro 1:7 nag-ingon, aron ang pagkatinuod sa inyong pagtuo nga labaw pa kabilinhod sa bulawan nga madugta nga sulayan pinaagi sa kalayo. Musangpot ngadto sa pagdaig o paghimaya o pagpasidungog inigpadayag unya kang Hesukristo. So mga igsoon ato makita dinhi nga ato ding mga buhat. I-test gina siya og fire. Kung kana siya tinud-anay na og alang sa Ginoo og alang sa Dios ang imong mga buhat, dili lang kay gibuhat-buhat lang na nimo tungod sa pagdaig sa aron madaig ang tao, kana masunog gina siya. Pero tinud-anay kayo ang imong intention, ang imong tumong og tuyo sa pagpangalagad sa Dios, tungod kay ikaw ang imong desire ang Dios may maya sa imong kinabuhi, din dili gina siya masunog. Sama na siya sa bulawan nga hinuon igbutang sa kalayo mo samot ka sinaw, mo samot ka timgas. So unsa may gisulti ni Pablo dinhi sa 1 Corinto 3:12-15 nag-ingon dinhi. Karon kung may magtukod sa ibabaw nining maong patukuran ginamit ang bulawan, plata, mga mahalong bato, kahoy, sagbot ug dagami. Ang buhat sa matag usa mailhan ra unya kay ang adlaw magpadayag niini nga pinaagi sa kalayo, mailhan kini. Ug ang kalayo magsulay sa buhat sa matag usa. Kung ang buhat ni bisan kinsa magpabilin diha sa iyang gitukuran, siya makadawat og ganti. Ug kung ang buhat ni bisan kinsa masunog ra, siya maganto sa kapildihan, apan siya maluwas, ingon nga nakalatas sa kalayo. Sumaw na atong ingon ini, once you are saved, or genuinely saved, masave yun ka. Pero wala na kay ganti. No? Kaya mingon lang ka, if once saved, always saved, daghang man na save, nga na-save lang. So it should be genuinely. No? Genuine salvation yun ang gidawat sa tao. Para siya yun, makalatas yun siya sa kalayo. Mingon na nakalatas sa kalayo, nasunog ang iyang buhat, nga di maayo, o di maayo ka lang, dili yun ti unay, apan siya nagpabilin tungod siya giluwas naman sa Dios. Ingon ni anak kinabuhi sa Kristohanon. So sa Mateo 25:31 ngadto sa 33 nag-ingon usab dinhi. Inig-abot unya sa anak sa tao uban sa iyang himaya ug sa tanang mga anghel kuyog kaniya. Siya molingkod diha sa iyang mahimayaong trono ug diha sa iyang atubangan tigumon ang tanang kanasuran ug ang iyang lainon ang usa gikan sa usa sama nga ang tigbantay sa mga hayop maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding ug iyang tipunon ang mga karnero diha sa iyang tuo apan ang mga kanding diha sa iyang wala. Unsa may gipasabot ini do na may pagpili, no? Kanding, karnero. So ato taon diri sa Mateo 25:41 ningon dinhi. Unya ang hari mo yung kanila nga diha sa iyang wala. Pahawa gikan kanako kamo mga tinunglo ngadto sa kalayo nga walay katapusan nga gitagana alang sa yawa ug sa iyang mga anghel. Mao ni ang pinilian, mao ni ang mga kanding nga naa sa wala. Ang sa tuo mao ni ang gitagag ganti sa Dios. So asa ta napita naglingkod? Wa pa gyud mo ka desisyon. So matod pa ni Pablo, no? Matod pa ni Pablo sa Galacia 6:7 nagingon, ayaw ka mo palimbong. Ngano man? Ayaw ka mo palimbong, ang Dios dili kabugal-bugalan kay bisan unsay ipugas sa tao, mauusab kana ang iyang anihon. Mao na nga daghan kayo mga Kristohanon nga dili nato makita sa ilang kinabuhi ang pagka-Kristohanon. Kristohanon sila sa ngalan lang, no? Mo na importante kay may igsuon, wala magi perpekto nato, no?
walay perpekto nato. Pero grasya sa Ginoo nga makahimo ta sa iyang buluton, makapangalagad ta sa Ginoo, mao nay dako kay pabor nga gihatag kanato sa Dios nga makapangalagad ta niya. No? Mao nay dako kayo gud nga milagro nga gihatag sa Dios nga pinaagi sa atong pagpangalagad, nakita niya nga kita nagmatinud-anon, mao nang hatagan kita sa ganti. Ug ang atong mga buhat nga tinuyo gayud alang sa Dios, dili gini kini masunog bisan pagsilaban sa kayo mga igsoon. So ang imbitasyon karon kung naa ka sa naglingkod sa ikaduhang lingkuranan, utang nato, ug naa mo diha. Usa lang sa kay di masud daghan, no? Ug naa ka diha, dili ka gusto nga magpabili ni anang lingkuranan na. Bisan ako. Ug ako naglingkod din na, nya mao na to katong gisaysay na to tanan, nga ingon diha na ang kahimtang dai sa ikaduhang lingkuranan. Kung ako naglingkod din na, kung ikaw naglingkod din, di gyud ko magdugay diha lingkuranan na. Mangandoy gyud ko mubalhin ko diri sa unang lingkuranan. Diba? Apan kinahanglan nga tiunay og tinud-anay gyud nga ikaw gusto jud ka nga mobalhin nini. Kay naa na siya balos, no? Kay numdo mo ni Joshua. Unsay giingon sa Joshua sa Exodo 33:11. Ningon ini, busa naandan sa Ginoo ang pagpakigsulti kang Moises sa naong ug naong sama sa usa ka tawo nga makigsulti siyang higala. Sa diha nga si Moises mubalik ngadto sa kampo, ang iyang kaabag nga si Josue o si Joshua, ang anak ni Nun, usa ka batan-on, dili gayon mubiya sa tulda. Nagpasabot ni ang gipasabot ni mga igsoon nga ikaw do na kanay commitment sa Ginoo, stick diha. Ayaw hawa. Sama sa gibuhat ni Joshua. Si Moses nagkigistorya sa Ginoo, nag-offer siya sa Ginoo, apan si Joshua diya sa gangaan, wala gid siya mubiya. Tungod kay siya nangandoy usab mga makaanhi dinhi sa unang lingkuranan. Mao na nga siya ang iyang kahimtang karon, naana siya diri sa unang henerasyon nga naana siya sa unang lingkuranan. Kinahanglan dili ta magpahikot diha sa lingkuranan nga ikaduha. Ug mahimo gunubon, gubon ta na lingkuranan aron wala na makalingkod, dili ta makahikot ug makalingkawas na ana. Tungod kay kun dili ka muhawa diha, magpabilin ka na gayud hangtod sa hangtod ug mahimo kanay nga makabalda sa imong bulaton diha sa pagpangalagad sa Dios sa imong kinabuhi. Mao na mahimo unya nga babag nga ikaw magpadayon sa pagpangalagad sa Dios. Tungod kay ikaw magduha-duha naman sa imong pagtuo. Makabalhin ka gayud sa unang lingkuranan ngadto sa makabalhin ka gayud sa unang lingkuranan ngadto sa imong gilingkuran ug magpanglihok ang Dios sa imong kinabuhi pinagi siyang katuyuan. Mahimo gayud, di pwede nga di ka mahimo. Di pwede nga mo pabilin lang ko rin, okay na ko rin. No. Ang atong ipangandoy nga kita tiunay gid ang atong pagpangalagad sa Dios. So unsa may hinungdan sa imong pagkinabuhi kining ikaduhang lingkuranan? Unsa may hinungdan sa imong pagpakabuhi? Nagkinabuhi ba lang ta sa atong kaugalingon? Nagkinabuhi ba lang ta sa atong pamilya? Nagkinabuhi ba lang ta sa atoang mga kaptangan? Uban pang mga hinungdan? Kinahanglan mo balhin ka dire sa unang lingkuranan aron magkinabuhi ka diha sa Dios. So unsa may nahitabo sa ikatulong lingkuranan? Ang nahabilin sa henerasyon o kita ato kana silang iampo tungod kay ngano? Ang ikatulong nga lingkuranan na kinahanglan ni Kristo, na kinahanglan og kaluwasan, na kinahanglan og relasyon nga madawat nila silang kinabuhi aron sila makalatas sa kalayo ug maabot sila diri sa unang lingkuranan. So alang sa unang lingkuranan, ato gyud pasalamatan ang Ginoo. Kung ikaw anaa ka sa unang lingkuranan, magpasalamat ka sa Dios, magampo ka nga magpadayon ang Dios sa paggamit sa imong kinabuhi. Nga ikaw magpadayon sa pagpangalagad sa Dios samtang buhi pa. Ug sa ikaduhang lingkuranan, kung anaa ka nining maong lingkuranan, kaduhang henerasyon, pagampo sa Dios nga malig-on ang imong pagtuo, nga di mawagtang ang imong pagtuo, nga mahimo kang ehemplo o example sa ikatulo nga lingkuranan. Sumao na ang pinaka-importante mga igsuon. Karon ang pangutana, basi nakadesisyon namon mo asa mo gusto ani.
Uno, dos, ug tres. Naway mana niya magdilaos. Atong pilion ang unong mga igsoon. Amen? Anita sa unang lingkuranan, haron makita gyud nato ang atong kinabuhi kung tinuod nay ba gyud ang nangalagad sa Dios. Mo nang importante kayo mga igsoon nga atong tan-awon gyud masinati nato ang atong kinabuhi usab kung tinuod nay pabadang nga nangalagad sa Ginoo. So mao ni atong ning tan-awon gyud pag-ayo pinaagi sa atong pagkinabuhi sa matag adlaw. So kamo nakapili nga anita sa unang lingkuranan, salamat sa Ginoo. So magampo ta mga igsoon. Ato iduko atong mga ulo, no? Alang nining unang lingkuranan, magampo ta nga magpadayon ang Dios sa paggamit sa inyong kinabuhi kung niaman kamo niining unang lingkuranan. Nga magpadayon ang Dios sa paghatag nimo kusog sa pagpangalagad kaniya. Nga ikaw gamiton pa sa iyang mga buluhaton sa umaabot sa tibuok nimong kinabuhi. Kung ikaw igsoon na sa ikaduhang nga lingkuranan, hugda ang imong pagtuo. Liguna ang imong pagtuo diha sa Dios. Ug panganduya nga moabot ang imong kinabuhi nga ikaw mulingkod na sa una nga lingkuranan nga doon na kanay commitment sa Dios. Ug alang niya itong ikatulong lingkuranan, dili na kinahanglan mo ingkon yung isa sa inyong kamot. Mga igsuon, sultihan ko kamo na kinahanglan kamo og relasyon ni Ginoong Hesus. Ug musabat kamo ni imong pag-ampo, mahimo ra gyud kamo mudungan. Ginoong Hesus, salamat sa imong gugma, ng imong gihatag kanamo. Salamat nga pinaagi si mohang kamatayon, imo kaming giluwas sa tukma nga kamatayon sa sala. Salamat nga imong giula ang imong pamili nga dugo aron kami mapasaylo, mahinluan, ug mahimo na kami nga tawo nga imong gusto. Ayaw kalimot o Dios nga isulat ako sa basahon sa kinabuhi. Ug nag-ampo ako nga mahimo ko ikaw nga Dios ug personal nga manuluwas sa akong kinabuhi, nga makabaton akong relasyon diha kanimo. Salamat o Dios sa pagtulunan nga mo nakabot ining kapunon Ginoo God. Lord, tudloi kami Ginoo sa dalan nga matarong. Tudloi kami Ginoo Lord God sa mga butang nga angay na mong buhaton Ginoo Dios. Aron kami makasubay kanimo, makasunod kanimo Ginoo God. O Lord, ining kapunon, nagpasalamat kami sa mensahe ng imong gihapadangat kanamo. Nagampo usab kami Ginoo Dios nga pinagi si mong balaang espiritu magiya kanamo, magpabilin kining mao mensahe o patulunan sa mong kasing-kasing ug amo kining pagapuy-an. Dalaygon ka Amahan sa walay katapusan kini mong pagampo sa ngalan ng Ginoong Jesucristo among Dios ug manuluwas. Amen ug amen.